suking butika. Goodbye to meet my child. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet my child. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong permi kang dili ka human sa imong trabaho? Sorry ma'am, perming kapoy ang akong lawas. Inom ani o? Koy, herbal capsule. Oh, daghan na kaayong misalig sa Koi Herbal Capsule tungod sa kaepektibo sa pagpahimsog sa panglawas. Sa gamay lang nga capsule, naana ang ahos, luya, palya, kamunggay ug ginseng. Muinom dahil ko Koy herbal capsule. Ngano wa pa man ka mouli? Ganado kay kong mutrabaho ma'am. Tungod sa Koy herbal capsule. Ikaw ang drive nako ha. Para sa himsog na paglawas, pag-Koy! They don't know that I come running home when I fall down. Ang maayong katilingban, nagsugod sa lig-on nga relasyon sulod sa pamilya. Giguba ni mo akong dalaan. Wala tayo ate. Sorry. Sige lang kag sorry. Sorry na good day. Unya, kay guba naman ni. Ang pagpaminaw o pagtudlo sa kabataan gikan sa gagmayng butang sama sa pagpasaylo, paghigugma ug maayong pamatasan mugiya kanila sa maayong pakigrelasyon sulod sa pamilya ug ngadto sa laing mga tao. So giguba ni Caleb imong dulaan. Dili lang na. Gikaon niya akong ice cream. Nikalit nang siyang sulod sa akong kwarto. O gikuris-kurisan niya akong sumbok. Sorry na good day. Sofia, naa ba kay mahinumdumang sala nga imong nahimo? Wala na ako hipusa ang higdaanan. Wala ko makahimog assignment. Wala pod ko manghugas. Di ba malimot dayon ta sa atong mga sala pero naguol ba ka sa imong nahimo? Ang pagpaila sa mga kabataan mahitungod sa gugma sa Dios maghimo nila nga mahigugmaon. Ano na respeto kaninyong mga ginikanan. Isip ihimplo sa mga katilingban. Ang imong pamilya nagkinahanglan sa imong panahon, kaakuhan ug modelo nga mga ginikanan. Ang Dios kinabubutong nagpasaylo kaninyo. Sophia, unsay ipasabot sa kinabubutong magpasaylo? Sorry kaayo tiha. Okay ra Caleb oy. Wala na to. Ah, very good. Ang maayong katilingban magsugod sa Diyos ng pamilya. Mga pahinumdom sa DYKC. Sa S75, ang inyong Radio Ronda. Don't know who picks me up when no one is around. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven nga makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience. Always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Radio Ronda sa 75. Standby sa pagsugod sa tulumanon ang Karambulang Bisaya.
may butag, kumusta? Adlaw karon nga Miyerkules. Oy, Hunyo 11 tuig 2025. Kumusta? Inaot mi damas kapiskay sa panglawas ha, ining mga higayuna. Welcome aboard sa Karambulang Bisaya dinhi sa DYKC Radio Runda. Kauban ini inyong ubos nga mga alagad sa kanginan, Bob Malasarte. John Tadde. Bispiras ron sa kasaulugan sa Philippine Independence Day, mga higala, in which ugma, nagaan, i-highlight na to ang ining pagsaulog sa ato nga kagawasan. Nagang pangutana, tinuod ba nga doon natin kagawasan? Kaning kagawasan, dagham ning kagawasan. Kagawasan sa atong gitawag og kaugalingon nga soberenya, wa bata gihapon gikontrolar sa ubang mga higanti ug mga gamhanan nga mga nasud. Napailain nga kagawasan ay kagawasan sa pagpili sa atong gusto nga pilion panahon sa eleksyon aron moalagad na to. Lain sa nga kagawasan pa din dyan, di ba? Yes. Kaya uban wa may klarong kagawasan. Ato miaging eleksyon ang ilang kagawasan nga gigamit ang kwarta man. Blinded by the bundle of money. Di ba? Nasa man natin nga kagawasan diya. Napailain ang kagawasan sa kakabus o kining padayon nga giatubang sa pila ni ka porsyento sa atong mga kaigsunan, 78% ba to? Ang nagpadayon gyapon nga naa sa grabe nga kakabus or below poverty line. So it's work in progress di kagawasan na to. Baybay tagisgutang labot ini kay karon pa lang ako di ko kapalit og bandera pa ni diyan. Aging pagpahinumdum ba? Unya pagpakita sa imong kanibitong nasyonalismo. Sabi nasyonalismo. Kanibitong gitawag og patriotism. Mao ra ni nasyonalismo ug patriotism. Doon na kay tinuod nga paghigugma, paglaban sa atong nasod. Unya usaan na pa ni diyan ang pagtamod, pagtahod, pagrespeto sa atong nasudnon nga bandila o bandira. Amin na pong bandera nga news imong gi-refer ka to ning flaglets. Gawas lagi sa day na. Oy, nasad. Kanarbang bandera daghaking bold na magawas. Ko mao masulti nila pero ikaw suito kay kana. Ka naman banner story. Bandera. Ang atong bandila. Kanang bandila Tagalog ang bandera mao ni Binisaya no pero kinatsila man. Ani. Pila ra man nato ang padayon nga nagtamod sa atong nasudnon nga bandila. Ako makabantay gyud ko. Naay mga eskwelahan nga magsugod din silang flag racing. Sus uba mga mag-drive og mga sakyan na no. Di man gyud mohunong. Paturato yung laghapog padagan. Tubangan dia sa Mandawi City wala na magutag agian diha par diyan. Inig flag racing anak nila. Ang upang mga tao bisag nagsugod na og patukar o nagsugod na og tugtog ang nasudnong awit. Sige lang gihapog lakaw-lakaw. Ay stand at attention no niya ibutang ang atong tuo nga kamot sa wanga sa wanga bahin sa atong dugan mo na pagtahod diya tan-aw ta tutok tas bandera nga nisakap ang taas. Pero karon tagsa may mga kanang naa sa mga sakyan ng muhunong. Balita na eskwela niya. Karsada na blid. Tagsa na muhunong karon nga mga kuan. Sa una i-implement man nga babagan gito atong stop kay nag flag racing ceremony. Muhunong gina pero gamay po to sakyan sa una karon kay una ko kabantay nga muhunong na sila. Wala nagpasabot na nga wa na gyud kayo, wa na gyud matisok, wa na gyud mudot diha sa atong tagsa-tagsa ka mga pangisip sa atong kasing-kasing ang kanang gitawag og tinuod nga patriotism og kining atong pagtahod sa atong nasudnon nga bandila no. So ugma dako kayo ning kasaulugan mga higala para nako usan is labing dako kay nga kasalugan sa tanang mga holidays dinhi sa atong nasod kining pagpasidungog og pagtahod og paghinumdum sa June 12 is Independence Day. Yes. Kagawasan na sigurado ko apel mo sa una na basta Independence Day gani ana day ng mga protesta
Pangayon ang kagawasan sa bisag unsan lang ang kagawasan. Okay, usa na sa atong isgutan niya. Ug naada mo yung mga bandira din nga mga karaan ba, mga dao, mga kana mga dunot nga bandira bitaw, no? Ayaw na ninyo ha, nguban no. Kanang duna ko'y nabantayan sa una naka-eskwela ko Ormoc Central School, grade 3. Duna ko'y nabantayan. Lo, pagtanon ako naglabay ko sa basura dito sa kuan ba kana bitang main receptacle. Uy, sabling naglabay yan ini ang bayguhay na tinod nga bandira pero dili na nga patakag labay ha. Dunay lagdaan na nga ang kana mga daan nga bandira masilutan biya kana. Kaya na may legal and proper nga paghipos, pag-dispose ang mga guba na. Dunay balaod na nga nagbuot nga di gyud na ipataka og dispatsar o labay ang kanang bandira. Nguban labay kasada kanang daggoy-kuhay. Ayo, masakpan mo na, maktuhan mo labi na karon daghan na kay CCTV, magatubang mo kaso ana nya. Klaro kay di ka mo tahod mo bisag pagyukbo pagtahod anang bandira. Mo rin nagdag kuan kana nang espiritu sa atong nasyonalismo nasod kanang bandira no. Mo na simbolik mo kuha ka sa ubang lugar o simbolik na nga kani mo ni ang Pilipinas pinagi sa flag. Pero klaro na to bandila ha dili bandira kay imo bandira mo to imo. Klaro kay nang bandira dagang kay dihag mga napa bandaro kanang bandira nga pa. Napa sige pagawas no. Napa di ay? Napa pa siguro? Na controversial man sa una kay magsigim nagpagawas og mga nindot kay mahulagway ko no ingon sila ko adi akong tanaw ang bandira. Ang bandila may akong tanaw. Bitaw. So ang simple kay nga lagdaan na kanang sa bandira aron di ka madakpan, di ka magatubag kaso namoy dunot nga bandira diha. Di ba bisa pag makakita ka diag agig pagyuk mo pagtawad pagrespeto sa atong bandila ba no? Punita na pagkahuman kuan na sunuga na mo na proper disposal og pagtahod ba no ug sa tao pa na i-cremate unya kay bandira man sunuga sunugon unya ngabo ilubong na nagay lagdaan ha unsa kaladma mga 1.5 feet usa og tunga ka pulgada. Yes, kay kana mangong bandila di mo na ingon nga simpleng panapton lang or unsa. Kana nahimo na nahulma na gumikan sa sigot, dugo o pakigbisog sa atong mga katong nag-una mga kuan sinauna. Leaders. So mao na manghigal ha ug kung may mo kamuron nga naminaw diha mga taxi driver, mga jeepney driver, makamo nga tag-iyag mga pribadog, mga sakyanan. Pero ganina nagtanaw-tanaw kuha na may namaligya og kuan. Bispiras. Asa na magha ang kaning namaligyag bandira? Pag-ari nimo Mil, pag-ari nimo nakakita kas karsadag na mamaligyag bandira? Nakitaan? Ano ko nakitaan? Saan mo kayo gipamaligyan? Basi na maligyan ito sa buhay. Naman, di ba? Basi, na siya siguro like kita. Basi, maligyan sa bandira pa na dyan. Gagmay na siguro lang kita ba, no? Ginansya ba, no? Pero nagkikoy na bantay, I don't know. Ganina, magpalit ko bandira niya. Duha ka bandira akong ibutang sa rispikas niya sa wa o sa tuo. Nga bahin ba? Kay para paghatag inspirasyon sa uban labi na kini mga bag-ong tubo ron wa na gyud ano sa man nato buhion ug banhawon ang atong tinud-anay nga pagigugma sa atong nasod ug pagigugma sa atong bandila na kano sa man na so ato nagsugdan karon ha ang atong mga bag-ong henerasyon wa pa maka-realize ug unsa day kabililhon ang atong pagigugma pagtawod pagyugbo sa atong nasod ug sa atong nasunod nga bandila. Di good news pa ni dyan para ato to ang gustong managan atol sa barangay o SK election. Gipaibaw sa COMELEC. Ang COMELEC ni paibaw yun, formal lang nga ni paibaw nga magpadayon ang eleksyon karong Disyembre 1 sa barangay o SK. Karong tuiga manghigala na. O, kamo din ha, wa pa mahibaw, paibalita na sa uban. Nya ang katunto ang mga incumbent barangay officials nga mga pulpul tapulan o ginhimo. Kulbaan ni sila pa na dyan. Kaya napanidaan man sila sa ilang mga constituency nga. Nag-ampo sa mga tao din na silang barangay nga
mahintag sayo-sayo ang barangay election aron makapili mig mga tarong nga mga official barangay. Jesus. Ang uban barangay pula niya excited na po nga mo kan mapulihan po yung mga nalingkod karon. So ato ning ipaibaw matag karon og unya nga ang COMELEC formal na nga ni paibaw nga mahinayon gyud ang barangay og sangguniang kabataan election karong Disyembre 1, 2025 or karong tuiga. Ha? Okay. Sige. So mao nay kuan ha, mao nay nindot nga balita alang niya tong nagtingwa nga magpapili pagka-opisyal sa barangay o di ba pagka-opisyal sa sangguniang kabataan manghigan. Ato tag Cebu City Hall pa din dyan, no? Okay. Wa pa magani makalingkod, no? Si Mayor-elect Mr. Archibald. Formal na nga gipaybaw sa tanang mga kawani dinha sa Cebu City government nga di na sila mogamit o kini mga mga botilya nga plastic kini mga bottled water sublanan sa ila tubig imnonon kun dili ang ila gamiton mga tumblers na so kini bring mga water your jug own tumblers kun mo na mo Cebu City Hall kun o hamon mo o ipis lang mo diya sa ilang water dispenser. So ang mga kawani ni shift na ni sila ang kawani din na sa kining Cebu City government pa niyan ni paibaw ni sila nga shift sila ngadtos paggamit ini gitawag og mga tumblers di ba kining water jug agig suporta ni sa inisyatiba ining bag-ong napili pagka-mayor sa Dakbayan sa Sugbo nga kining iyang programang Plastic Free Initiative ni Mayor-elect Nestor Archibald. Primary kung yun niya purpose para magdaginot ba kay sa resources. Kanama yung uban nga mo inom nga gamay ray imnon nya mausig itong nahibilin. Di lang yun. Ang kusog yung kairon nga usas nakatampog yun sa basura nga muklag up din na sa mga kanal ang kanag yung mga ATM automated water machine, di ba? ATM, yes. Kay kuan man plastic man na. Naay mga kuan diha, mga water dispenser kanang sana piso-piso ba na? Piso-piso. Ni kuha nilang plastic, inom pak niya, pagin matagbaw, tuhog na sa glayng piso. Ni kakuan, inigdayong inom sa ikaduhang takos sa 2 pesos. Di na mahurot. Kana. So nagi ko babantan ilukuton pa. Anya pag ibundak ka to sa kuan or mubuto. So wag magtanaw nga ang plastic nigdagan nga to sa kanal, mamaw na hinungdan nga muklag pa to mga kanal, di ba? Makatampo na siya sa pagbara. So kuan ha kani nga initiative ni wa pa gani makalingkod mga higala si Cebu City Mayor-elect Nestor Archibald ang mga kawani sa Cebu City government, no? Nakakita ining mong inisyatiba nga dako kay tabang sa pagpreserbar sa atong kalikupan or kini gitawag environmental protection or kini ni ang pagpreserbar, no? Preservation sa atong environment. Yes. Pinagis pag dili na paggamit ini ang mga plastic nga mga gamiton nga sulanag tubig nga mainom, nindot ang inisyatiba niya. Pagkapil na sa niya, apil sa muna na ang gi-ambisyon din ha ni Mayor-elect Nestor Archibald na 250,000 ka mga kahoy nga itanom. Makaya raman 250,000. Makaya raman niya. Positive sana. So tulo mo kuno ni katuig ang giplano ani ni Mayor Nestor Archibald pa diyan nga iyang itanom ni sud sa tulo ka tuig kay tulom ni katuig ang iyang usa ka termino. So i-divide na nimo. So, naray mga butanta, wag ka mo itong 100,000. Mga 75 siguro. So, per year. So, tabangin na ninyo ha. Nya, ako, dili ko mo, mo daig, inana nga initiative unless makakita ko na buhi kahoy. Nay, example ha. Nay, usa ka non-government organization nga nagsigig tanom og mga kahoy, mga higalaw niya. So, ini hagiton tamo. Kana din hang San Roque Parish Church na sila dakod ang soccer field
Na sila dihay mga sports activities nga mga area. Unya inik-anha nimo palibot ang tennis court, palibot ang soccer field, pero daghanag kahoy. Because hindutaw niya ang mga kahoy ra ba nga gipananom da ani maong mga sakop sa maong non-government organization, mga NARA, mga tugas, kailan kag tugas pa na dyan? Sa mga gahi nga kahoy, tugas. Unya na mahugan ni, pero dili katong mahugan ni ha nga katong imported o katong gikas gawa sa nasod, kay katong mahugan ni nga gikas gawa sa nasod ba? Maka kuan mo to? Murag makapaislag sa mga langgam. Dili kay sila mo kuan ma-attract ang mahugan ni. Nya ikaduha, way sagbot og ubang mga tanom nga mabuhi sa palibot adtong maong klases mahugan ni, kay murag toxic man siguro na, no? Bro, siguro siya kuan dia. Sa klase ng kahoya nga di magkaya siya dugukon og mga langgam. So mao na inyong makita, suroy mo din nagsuway. Kamo ganahan mo nga mag-jogging. Di na mo kinahanglan pa nga mananghi din na sa mga pari kaysa sa Father Coco, kining mga pari din na sa San Roque Parish Church, parish sa Subang Dako sa Mandawi City. Ilam nag-welcome tanang mga guest nga mag-jogging, moduwag tennis din na, no? Kaya dam na yung mga sports activities din na, sa mas tennis, soccer, badminton, diha sa San Roque Parish mga higala, no? So kanang mga higala nga open space, greens mo na magsilbing kuana sa tao na mo na baga, mo na paypay sa lawas. So inigada ninyo makakita mo kana mo kahoy ani. Diya kahoy nga murag proteksyonan man ni. Kay nakabuylo man pagtubo tambok kay mga kahoy asid mailhan man nimong kahoy nga wa daog-daog ka. Kay kuan man ting daghanag sanga unya daghang kay dahon. Pero katong kahoy nga gidaog-daog bitaw. Daghanag pinutlan unya gamay ra mga dahon. Hawak kay. Mao na makita nyo diha tinanom na manghigala in collaboration sa mga kaparian diha sa San Roque Parish sa Subang Dako, Mandawi City, sa mga kaparian diha mga Vincentian Fathers manghigala in collaboration ining non-government organization nga gitawag og the GBI, the Guardians Brotherhood Incorporated, nga rehistrado sa SEC 123899. Mao na NGO. Mo na sundan ninyo. No? Kana way kwenta, way ipanay og pila. Basta kay makita lang nato nga inigtanom na tong kahon buhi gyud. Buhi gyud, no? So tree growing. Dili lang tree planting. Kay nomdom sa una ba sa dito katong sa dito kog ABS-CBN sa una Pernadjan. Naay program ito Lingkod Bayan. Usa sa among buhaton anang lingkod ba dili kay ngono hatag og mga free medical check up, libreng tupi, libre dili kay kana lang do na mi schedule nga tree planting, no? So kanas jok praskosos murag bataa pa gyud ana bag-o pa nang abot kay sa Estados Unidos. Mao yung among contact person dito sa Liloan. Kay nagham nagyuta sila, no? Ng mga prasko da Siluan. Mo to nga to cut the story short, na negotiate na mo, ako may nag-negotiate ato in behalf sa ABS-CBN. Sugot sila nga ang ilang private lot kanang idol lot ba? Among tamnan og mga kinini ang mga kahoy. Okay. Sugot sila. Tanaw so ninduta lapad kaayo nga nindot so kayo basta kay ang yuta pa mo tabunok kay ba dili talisay ha. Kana bang fertile soil ba? Mao man kinisay tambok ba? So ang kanang tabunok tambok ka na kinuktok. Mo na tabunok. Tambok yun nga yuta pa din diyan. Yes. Sus. Ano nga pila to ka tent to gibutang na mo kay pindighan mas di apil ato. Mga NGOs ni apil ato gipang-kontak na mo. 5 kag mutanom ka og 30,000 ka mga seedlings sa kahoy imo nang itanom. Kadaghan ana. Bayabay na og mo buhi pa ginatanan. Pero tipo kalandungan na sa kanang lugar. Di ko kalimot katong bakanting lote nga gipanaggiya sa pamilya Prasco des Liloan. Jok Prasco mo rin among ka istorya bataa pa na.
Wa pa na magapil-apil sa duwas yawa. Ibang duwas politika. So, pila istorya na dayon. Speech ito kadyot. Successful kayo about tree planting. Ako pagaduaw dito. Pero ang among arrangement ato nga kato sa mga prasko ba, pamilya prasko nga kuan kanang ipa-check ni ninyo kay basin ninyo og tugwaya ni diri mahayo. Pero pila ka buwan tanaw buhi da. Sunod sad bisitan sa ko dito. Uy, pagka buhi-buhi na sa mga kahoy, pagbalik na ko dito, ipagsabsab mas mga kabaw baka. Susunita ay. Gusto na to, successful. Ako mo kuan gyud ko mo, ang akong pagdaig, ining mo initiate, ining mga tree planting, kanang tinuod nga mabuhi gyud ang kahoy. Karang dili lang mo biya, may naghumag-ugsok, biyaan lang, di na mag-follow up, naunsa na. Dito sad, anis tawason, ikaw, naka-appeal mo ka itong tree planting sa Guardians, di ba? Tawason. Unya ka to, property to nila ni Konsehal, Storchibal, June Arcilia. Konsehal, good morning ni mo diya, Konsehal. Ilam to property. Mo to nga, at first, pag negotiation na mo, ingon siya nga, sama ng classes, mga kahoy niyong itanom, ingo, sugot ka, mga fruit-bearing trees. Sama na yung mga kahoyan, nangka, kanang atis. Basta mga fruit-bearing trees, mga higala, nga mong gitanom dito. Ayun lang, pag-isgot at ito, ang 5 ka, litson dito, nagligid-ligid ka dyan. Mas tree planting. Ikaw, dito magyo ka. Gyan sila ka, lupig. O katong 2 ka hammer. Hammer. Nga gisakyan na to. So, pila istorya, nahuman ang atong tree planting. Ang biliban ako ito kay si gituman yun niya ang sabot mga ang iyang mga tao dito ato mga yuta kay subdivision na to. Palungagan daan. So dito na medyo ko kalimot dito na. Mao to panahon ni isod sa Guardian si Ahong. Nagamo sila si Konsehal John Alforque, Eugene Espedido, si tapos Igot. Igot niya kana si kato Juicy. Hayashi. Dito. So pilay pagdagan sa panahon karon say magka-istorya may ni Konsehal Arcilia. Ingon dai siya pa niya nga, bro, deko anam ska padong nam ning mamunga ning mga nangka. Kana nindot ta. Mao nay successful nga tree planting dili kay tanom bayaan nagyo mo kontak dina nga taga dinha ba nga mo supervise may mo gam timan mo overseer niya panalipdan sus kadto lagi nuguna to 30,000 to ka mga seedlings sa mo gitanom di anong open lot nila di ni Joke Frasco pa diyan siklang no nugnan ta ba niya ang katong lahi to ang katong gitanom namo diri sa San Roque Parish ground part diyan sa Subandak ko dili to mga bungahoy or kini mga fruit bearing trees no kay among gikonsulta ang kining spiritual advisor nga Father Lucentalis usan is mga resident priest dinha sa San Roque Parish Church Manghigala matod Father Lu siya dili lang ta mananom og kanang mga bungahoy or kining mga nangka kining mga sabana no ngano man padre nindot man ni kay nigdag ko ani maka konta makaputag bunga. Okay. Ingon din siya pa rin siya isod man kayo nigpamunga daghan naman kay tag-iya. Uban mag-away. Sakto sa di ko usbo na to dili mga fruit bearing trees. Mato mahugan ni mga tugas o kining mga nara mga sunada. Kamong gustong makakita sa itong national tree pa na dyan wa ba mausab? Moro gihapon siguro. Nara, no? Nara, Nara lang gihapon. Nara gihapon dito. Nara. Dagko na kay mga higala, din hapit baga ko sa kataw. Kanang mga nara nga gitanom sa Guardians ito sa kwan. Kana dihang soccer field or kana dihang dako ang open space sa San Roque Parish manghigala subang dako tanaw niyo. Kato makakita kanang mao gani common man kayo. Pero kanang tugas may pangitaon
kanang nara mo sa pangitaon pa diyan, di ba? Kana. Na dito ha, dagko na kay ang mga nara mga higala katong gustong mo tan-aw, ha? Sige. Para ita sa unahan mga higala at ato ko to lakbitan pa diyan katong nahitabo sa karambula po dito sa Senado. Apit yung magsukbagay si Bad Boy ug si kuano, si Tidman o sa Tisdaman. Gatsalian. Win. Dili si Gatsalian. Dili si Win Gatsalian ang hapit nagsukmagay. Senador naman. Si Joel Villanueva. Joel, Tisdaman na siya. Tisdaman, Maglibog ko rin. Tisdaman. Hapit nagsukmagay. Kay Joel Villanueva na. Si Joel Villanueva, pero klaro kay nga mo support na siya sa kanini ang kanang kana bitaw pagbabag sa impeachment ni BP Sara, no? Pero ang nahitabo is may laging pakita sa tag sarbe ta nga ma-highlight diya sa television, nationwide coverage na mo ni mana. Daghang kay wa naman kaagwanta si Bad Boy. Duol siya kay murag waksyon yung babag sa mga argumento nga gipresentar nga to ni Bato. Niya kay kani si Bad Boy siya ba presidente sa PDP. Niya siya say campaign manager sa PDP Parnijan. Yes. No? Suko kay siya kay diehard magani siya nga Duterte. Nagsunugol siya, madimaho siya Duterte gihapon diyan kuan. Pero kaniya kay nahimo naman ni silang mga senator judge din na tungod aning impeachment. Di na ni silang mopakita og mga bias. Nahitabo nilusot ang katong tinguha nila nga kani ang tinguha gud ani sa grupo ni nila Bato nila Rosa kada bang paglangay-langay ba? Tinuod ba sa gyud nga nalangay? Ang kining article of impeachment nga gikan sa kini ni ang lower house. Yes, sir. At first ni ingon siya nga i-dismiss gyud, pero ako tanaw nako dito makatarunganon nga iyang ni file sa motion to dismiss. Pero og imong paminaw kung sa iyang mga mga katarungan pa diyan, makumbinser ka nga angay dagi dismiss ay. Pero dunay nakatambag niya, sige mag-suspend, sige suspend. Ayo ginana kay satol na ipagig. Satol na kay nga paagi ba nga kanini ang lang i-remand. May laki sa ni Cayetano kani pagka-abogado kan si Cayetano sa dis mga may laking abogado nga senador pa din diyan oy. Okay. So kuan kayo satol tinuod ang pagka ang katong act ni di Cayetano. So isa nga dunay daghang lain nga mga opsyon. Dismiss pwede na. Pero ang ilad man nakareal sa ilad mo sa kayo. Labi na nagsunod din ang issue sa impeachment ni BP Sara. So napailain ng opsyon i-remand. So ibot pasabot ibalik na to sa lower house. At sa may mga katarungan kay haguka. Pero gi-qualify to ni Senador Cayetano nga without dismissing sa katungkuan complaint or sa impeachment. So dismissable mo gid actually kana na ang impeachment kuan ngano. Kanilang ha ang usa sa mga dunam ko na ilagda gud nga anging sundon no. Ato wa kay kasunod ani no. Ato silang subayan ug unsay lagdaan ni Parnijan. Kining grupo nga nisangat og impeachment upat na balik ka impeachment ang nasangat diha sa Kongreso. Dahito dis sa impeachment file pag December 2, 4 o sa putang pitsahan. Basta kay upat. Kunya sa lagda sa impeachment kinahanglan nga dili mo lapas og usa ka impeachment complaint ang imong ilad so isangat nimo anang tuiga. Kunya the same year upat ka impeachment ang kanaha kuka kay na. Na may gitawag nga 1 year ban. So sa katuig way usar gyud ka kaso, usar gyud ka impeachment complaint ang imong i-file. Okay. So igo na napugilain. Ang kining pag-atiman ini mga impeachment complaint pa ni dyan, dili ni pwedeng mulabang ngadto kani usa ni sa challenge kayo ha. Unique kay ni. Di ni angay nga mulabang ngadto sa next nga Congress. Mao na nga dismissable gyapon. Pero ang study Escudero kay ang 20th Congress naman kanay mo mag-atiman ani. Adi patay na karon wala sila labot ana. Karon nga 19th Congress. So bahala na sila ilan sa nang banhaon basta kay iniglabangan ang 20th Congress. Wala ilabot ang kaning nabilong sa 19th Congress, no? Pero nagsubay ra sila sa katong phrase nga forthwith start. So sila mo start niya
transition nga to sa 20th Congress. Pero gi-interpret nagtarong, although silent na diya sa Constitution, illegal yun na, nga mulabang dito, lain na gututuaw. Magatakibaw si Jesse Escudero pa gyapoy mahimong Senate President. Kada kong, oy, si Dimla Francisco, good morning mga karambulista. Napagyapon sa Eversley Hospital, nagpaalim sa iyang sakit niya. Shout out siyang asawa nga mo'y nagbantay nako karon. Kinsa may pangan sa imong Mrs. Mr. Francisco? Kay atong i-shout out Pero shout out hasta mga taga Kambaro nga naminaw ron. So mo to'y nahitabo. So gikuan, i-discuss. Ginihatag og balik nga privilege speech si kuan bato. Kayo dili outright, dili na kayo makabungog, murag shocking mga ito pirmero nga file siya motion to dismiss. Kato shocking dito mao murag kuan na kay ba. Mato pagsunod gitagaan na siya another privilege speech nga makahatag siya siyang kuan. Doon na day siya gigamit nga ehemplo siya nga usa ka bay di mahimo nga imo pasagdaan nga magtukod kag bay nga dunay deformities. Kada bang dunay mga kuan ba, dunay mga defekto. Ay gipaagi niya gingunana ba satol kay ba. Aron di kay matawag kuan kay siya, bias kay siya. Kay Senator Judge bias siya. Kay dili man sila defense counsel. So pag ano na sige, ato lang ng i-remand. Sus pagbutasyon 18 may dibutar pabor nga i-remand. Na-convincer sila ni Bato. 18, 5-0. Ato oras, alas 9:40. Standby, mga higala kay karon taon. Ato na ikauban ng tagapag-ibig uman sa mga pahinumdum. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Koi Herbal Capsule. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Og hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Nakakaproblema sa paglibang? Mag-inom sa Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Garantisado nga epektibo. Sa 2 hangtod 8 ka oras, imo na mapagawas ang higko nga makahatag og mas dautan ug makamatay nga sakit. Ang hugaw nga colon, ang una nga silent killer. Death begins in the colon. Mag-Super Fiber. Mas makita na itong mayong resulta kung ato ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Roxanne Pharmacy. Super Fiber ang number 1 nga pangontra sa constipation, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement ug number 1 nga pangontra batok sa colon problems and colon cancer. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber kay makatabang sa paglimpyo sa atong tinai para malikayan ang pagtipon sa mga hugaw nga mao hinungdan sa mga sakit sa mas colon polyps and ulceration o ang pagtubo og polipo o pagkasamad sa intestinal lining nga usa sa mga rason sa pagtubo sa cancer sa colon. Ang Super Fiber kay garantisadong mulimpyo sa atong tiyan pinagi sa pag-flush out sa natipon nga hugaw sulod sa atong colon. Kinahanglan nga imnon kini 30 minutos sa wala pang panihapon sa sulod lang sa 4 ngadto sa 8 ka oras human sa pag-inom sa Super Fiber mawagtang na gyud ang tanang hugaw sa atong colon ug makahatag din kini og kahupayan sa atong mga tinai, tiyan ug lawas. Ang Super Fiber karon ang number 1 colon cleansing product nga girekomenda sa mga medical doctor. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, ang makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello,
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. The original Koi Herbal Capsule. No, binuliraw, taga-Kimbakan, Suhong, Talisay City, Cebu. Sa wala pa ko kainom ko, akong diba kaming liog, dako pa din niya. Karoon nga nakainom ko, gamay-gamay na. Minawagtang sa dakong banod sa kamot. Kani akong dito, dako ni sa una, pero karoon nga nag-inom na ko, gamay-gamay na. Daghang salamat sa original Koi Herbal Capsule. Mag-original Koi Herbal Capsule. Ipili mo na, barato pa. May vitamins and minerals ka na. Tagdosi 50 lang. FDA approved. The original Koi Herbal Capsule. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Atong paminaon ang testimonya sa Wonder Herbal Oil. Ano itong pangalan? Si Juby nga Tandugon, diri sa Mungkayo, Davao de Oro. Sige, saltii daw mi unsa ka epektibo ang Wonder Herbal Oil. Oh, mao na akong gamit ng haplas. Kumbot kaayo. Kana ra akong giganahan kay kana bugnaw, mawala gyud ang imuhang pamati. Ngutngot ang akong mga tiil, diri sa akong mga BTS, ngutngot sa akong likod. Na akong gidahaplas karon Wonder Herbal Oil ang akong gigamit. Kay nindot yun siya nga haplas. Wonder Herbal Oil. Mabalit sa mga botika o sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Are you ready to go? Ganahan mo adto og Manila gikan Cebu ug Tagbilaran, vice versa. Ganahan mo experience sa nindot ug dagko na barko sa Pilipinas. Biyahe na sa to go ug sure na mag-enjoy sa safe, sulit, saya na sailcation kauban si to go nga adunay nindot, limpyo ug hamugaway nga akomodasyon, libre nga 50 kilos na bagahe ug aduna pay libre na full meals on board. Lingaw ug sadya mo biyahe sa to go. Kuyog ang pamilya ug barkada. Aniya pa, nagkinahanglan baka og solusyon sa imuhang mga padala? Itugo na yan. Cargo, parcels og dokumento mahatod ni Tugo nationwide. Bisan asa man mo biyahe ug magpadala. Visayas, Luzon ug Mindanao, itugo na yan. Sakay na sa Tugo. Bring health into your home. Nasinati ba ninyo ang grabing kaluya sa lawas hinungdan nga ikaw na sakit? Kana tungod sa bad bacteria nga naa sa imong lawas. Balansiho ng good ug bad bacteria sa lawas pinagi sa Lactobacillus probiotics. Usa ka good bacteria nga makatangtang sa dawtang kagaw hinungdan nga mabalik ang kahimsog sa lawas. Lactobacillus probiotics mao ang Lactopuffy food supplement. Batasan na kanunay ang pag-inom sa Lactopuffy. 100% natural. Aprobado sa FDA. Bring health into your home. Standby karong taon-taon manghigal huban sa dugang pa mga commercials ato na ikauban ang taga Pag-ibig Fund. Dunya, interesting kaining topic karon nga isgutan na uban ni Mr. Roel Villeta sa Pag-ibig Fund kay naglambigit nig multi-purpose loan. Sa atong pagbalik human sa mga commercials. Katay Lactopuffy Health Alert. Ubo, sipon, ayaw patapti og ubo ug sipon ang imong pamilya. Dali kayong makuha ang sipon ug ubo, muwan man o muinit, maong protektahi ang imong pamilya.
ilabi na ang imong mga anak nining sakita. Liguna ang ilang immune system pinaagi sa pag-inom og Lacto Puffy health drink nga puno sa good bacteria nga makapalig-on sa inyong immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paimna sila og Lacto Puffy health drink and bring health into your home. Ang Lacto Puffy available sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaisano Metro, Gaisano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, Paz Pharmacy. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga higala, doon na usab kitay hulga sa bagong viral infection nga gitawag og monkeypox. Ug aduna nagyoy kumpirmadong kaso dinhi sa atong nasud. Busa ato ning paligunon ang atong immune system pinagi sa regular ug adlaw-adlaw nga pag-inom sa life extension vitamin D3. Dako kay kini katabang aron dugangan ang atong proteksyon ug panagang batok sa ingon ani nga klase sa viral infection. Ang mga medical nga pagtuon nagpakita nga ang husto nga level sa vitamin D3 sa atong dugo makapalig-on sa natural nga kusog sa lawas, innate immunity aron makigbatok sa mga naturalized nga mga virus sama sa monkeypox. Ug ang igong level sa vitamin D3 makatabang usab nga malikayan nato ang grabe nga epekto sa infeksyon nga dala sa maong virus. Ayog kumpiyansa, paliguna ang imong immune response batok sa hulga sa bagong viral infection o monkeypox. Pag-inom og life extension vitamin D3 ang numero 1 og ginarisita nga brand sa vitamin D3 sa mga doktor sa tibuok Pilipinas. Life extension vitamin D3 available sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbog probinsya sa Sugbo ug mapalit pod kini sa Life Extension Clinic sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Well maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Atong oras alas 9:49 na dita maglangay ato ikauban mga higala ang tigpamaba sa Pag-ibig Fund Mandawi Branch MEC2 Marketing Analyst nga si Mr. Roel Bilieta. Mr. Bilieta, good morning. May buntag Sir Bob and Sir Jan, no? Thank you for inviting us, no? Karong buntag sa inyong segment Karambula Bisaya, no? Nakuyawan ko ani inyong segment, no? Nganong Karambula nabay away, no? But actually nindot kay nga programa way natong mapahatod, no? Ang ato ang minsay para sa mga pinalanggang membro nga aduna na tay programa sa Pag-ibig nga ato ang available karon para nilang tanan. Okay. Unya in behalf sa Pag-ibig Mandawi, daghang salamat. Okay, sugod ita. Ang topic ron manghigala is multi-purpose loan. Indot kay ni. Loan gani, naghanag yung ganahan. Unsa man ning multi-purpose loan di ay Sir Bilieta? Sir Bob, no, nindot niya itong multi-purpose loan, no, samtang nagkita magyud nato ang mga panginahanglan karon, no, grabe, tungod sa ato ang mga kahimtang, labi na sa ato ang nasod. Ang Pag-ibig multi-purpose loan, mao kini ang ato ang dali kaayong maduulan, labi na kanaatay mga immediate nga needs na financially, no, ato kining ma-applyan, no, anytime as long as qualified ta nga mga miyembro. Okay. So ato ni klaro sir, unsa man asa man pwede magamit ang multi-purpose loan? So ang multi-purpose loan gidesign gyud na siya, no, para sa
kintahay aduna tay mga medical expenses, no? Okay. Educational labi na karon enrollment na sa klase na po next week sa atong mga like kadaiyang eskwelahan, no, sa public o private perhaps, no, o pang negosyo pwede natin magamit ni o bisan sa atong kini gitawag natong vacation, no, or di ba ka other needs kung wala na to mention karon. So in other words, ikaw or ako ang magbuot sa imuhang proceed sa imuhang multipurpose loan. Unsa man ang qualification ani nga programa? Okay. Sa unang natong guidelines, ang requirement gyud nato para maka-avail kinahanglan 2 years nga contribution, 2 ka tuig. Karon gipaubsan, mao ning good news nato, usa na lang ka tuig pwede na kang makalon. Hindi mo rin nakalipay na da mo. Yes, Sir Bob, no, Sir John. Mao na nga nindot kayo nga ato ging mapasibya karon nga ang tanan nato mga membro, mga empleyado karon labi na niabot na sa usa ka tuig ilang contribution sa pag-ibig, pwede na gyud sila makalon. Pila po na ma-avail ani sir ang multi-purpose loan? Okay, aday nato nga mura siya improvement ani nga program. Sa una 80% lang gyud sa total savings. Kanang total savings gatong gisgutan, naglangkob ka na sa imong deduction kada buwan, ang tugbang sa company ug ang iyong dividendo nga ma-earn nimo kada tuig kay nag-earn man ni ang atong savings, no. 90% na ang imong malon gikan ana nga savings. Dako adi ano malon, no. So mao na nga Sir Bob and Sir John, nga kung dako ang imong contribution, dako imong savings, dako kag dividends nga na-earn, dako gyud ang imong proceed sa MPL. So unsa may paagis pagbayad ani? Okay, ang pagbayad ani if you are employed, empleyado ka karon sa kompanya, ang pamaagi ani is salary deduction, no? Doon naman tay agreement nga ang ato ang tanang deduction sa MPL kung empleyado ka, i-auto-deduct na sa ilang sweldo. Okay? So, ang kompanya na maniobraan na para sila mismo ang mo-remit. While katong mga self-individual na to, self-employed, mga negosyante, sila mismo ang magbayad over the counter or nakanindot ka, convenient kayong pagbayad, naantay online facility available, GCash, Pimaya, o even sa atong website natay online payment facility. Ya karon sampod pwede maka-apply og balik, pwede mag halfway or unsay kwan. Okay. Na nagigitext na itong kauban diri no, nagpahayag yun ganihan, sige kadawat og text nga pwede na. Yes, karong good news ato ang mga borrowers. Kung nakabayad lang kag upat kabuan sa imong amortization, pwede na ta maka-renew. Follow-up. Duta di no. So katong ato ang kaubanan diri nga nagsige nagdawat og text, ayaw na ibaliwa, no, mao na kong hangyo adto na sa pag-ibig atong opisina duol ra kay nasa Park Mall. Di itirsado ay nga taga Banilad, Mandawi City, naminaw mi sir sa Karambula og sa pag-ibig. Si Jimmy Argido sa Banilad. Maibutag Sir Jimmy. Okay. Ang iya nangutanag unsa kadugay pag-release og mo-apply sa ining MPL multi-purpose loan sa pag-ibig. Atong proseso no giatagan lagyo natog 3 hangtod sa 7 ka adlaw nga diha sa working days dali ara no. Oo. So mo na nga kung naminaw ka, thank you for listening Sir Jimmy, no. Nindot nga imuhang suwayan, no, kay ato ra nang prosesohon gyud. Diha dayon kutob sa ato mahimo mapadali gyud ang proseso para sa atong ingon ta pagtapak sa atong mapanginahanglanon karon. Okay. Ikaw Brooklyn na kay pangutanan, basig pangutanan nimo gi. Katong 1 year nga maka-loan ka, ang pagbayad ato unsa mo yapon tuyo, pwede 2 years. Okay. Okay. Katong maka-loan ka 1 year, pwede mo kato. Nindot na ang term ning ipasabot ni bitaw naatak nindot ka nga enhancement sa atong loan kay tulo na kabuk nga ka-termino atong pilian. Kung ganahan ka madali natay 1 year. Kung dugay-dugay gamay 2 years, naputay 3 years. So ang nakalain lang aning tulo kung 1 year dako-dako imong monthly amortization. Kung ganahan ka gaan kay imong amortization kada bulan ari sa 3 years. No, nindot kaayo. Day pangutana din sir gikan ni Jessica sa Kansuhong, Talisay, wa may lang Kansuhong dire. Si Jessica Kansuhong, pwede basad pareha sa SSS nga mag self contribution ko. Kay kuan day siya. Membership ni ha. Kuan din ni siya sir, Sir Roel, kasambahay. Okay. Made. Yes, pwede kaayo. Actually, nanagyon ni balaod nga all the kasambahay must be required under the law nga ipamembro gyud under Republic Act 9679. Now mo na nga ang kasambahay
pwede gyud sila kayo mapamembro anytime. Labi na ang ilang employer karon naminaw kisa iyang amo ni Ma'am Jessica may buntag ma'am. Pwede na to inform nga dapat sila dunay social benefits like pag-ibig. So ang ilang amo Sir Roel naagya po'y counterpart. Naagya na counterpart. Oo. Pero kanang self-employed siya o kanang voluntary kanang pwede gyapon. Pero siya ra gyud iyang siya na. Pero mas maayo nga iyang i-inform yung employer para at least man lang dunay tugbang. Nakanindo to kay kini mga maid ay pwede na nga dunay counterpart ng ilang mga amo. Murag Sir Bob daghan kag maid diha. So ato dito ipamember. Ang ako ding anak ba nangutana og estudyante pa man taon unya graduating pwede ba nga magpa-member na siya daan ining pag-ibig? Pwede kayo Sir Bob kay requirement nato sa membership 18 anyos pataas. Okay. So qualified na. Qualified kayo. Sir, daghang pagtagit pero wala man tayo oras, daghang pagtagpangutana unsay mga final message nimo ala sa atong mga listeners karon nga naminaw sa atong sibianan sa DYKC. Okay, again sa atong mga naminaw og tigpaminaw ni ato ang segment no Karambula sa Bisayang ni? Karambulang Bisaya. Karambula Bisaya, sorry Sir Bob Sir Jen, no. Ato ang inform na tanan nga ang ato ang multipurpose loan very ingon ta dali ra ang proseso unya bisan online ang atong pag-apply pwede na kay karon. So ang atong buhaton is to comply lang all the desired requirements. Unya ganahan mong bisita sa atong office na ara puta nahimutang sa Park Mall sa Pag-ibig Mandawi branch and we are open Monday to Saturday. Okay, from 8 to 5 p.m. I see. So daghang kay salamat mato si Sir Roel Bilyeta, MSO3 Marketing Analyst Pag-ibig Fund Mandawi branch unya nag-live stream tan-aw sad sa atong programa si Randy Santisas. Wa na tay oras paminawon ni sunod gihapon Miyerkules sunod semana pon ang lain nga pagduaw diri sa taga Pag-ibig Fund sa atong programas public service segment portion sa Karambulang Bisaya. Ato pasalamatan na si Sir Roel Bilyeta sa iyang paghago, pag-aridri, pagpasabot sa atong mga suking ating paminaw. Si Lito Acaso dito sa transmitter. Diri sa studio si Ramil Madirag, si Glenn Tudtud. Inyo mga karambulista, Bob Malasarte. Daghang salamat ug may buntag kanatong tanan and may God bless us always. Tung maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine.